Karong Pasko, barato nga barato na gyud ang beer na beer. Sa beer na beer, malipayon nga malipayon gyud. Tungod kay 84 pesos SRP lang for 1 liter. Pero lamian nga lamian kaayo. Dibuynas nga dibuynas gyud. Tungod kay sulit nga sulit kaayo ang lamian nga lamian gyud nga beer. Maunang karong Pasko, insakto nga insakto gyud. Sa malipayon nga malipayong pag-istoryanay, ang bugnaw nga bugnaw gyud og afford nga afford kaayo nga beer na beer. Beer na beer, tinuod og tarong. Beer na beer, 84 pesos SRP ra gihapon ang usa ka litro. Drink responsibly.